Ang negosyante nagtagad sa gagmayng progreso niya nga nabuhat niya karong adlaw. Dili sa umaabot pa na resulta. Kasagaran nato nagsigira, naghanduraw kanuray sa resulta. Kung muda ko akong negosyo, maayahay na ko. Ako na ang tag-iya sa akong time. Dili na ako problemahon ang kwarta. Magbakasyon-bakasyon na lang ko. Kung pagani ka nakasugod og negosyo, daydreaming na ka. Gala ang negosyante. Nagtagad na siya sa ginagmayng progreso na ginahimo niya adlaw-adlaw. Ayo siya na kining ginagmayng progreso ang ginabuhat magresulta sa pagtuman sa mga pangandoy nga gitingwa niya. Ang mga big goals sa negosyante, gina-break niya into small goals. Nasayo siya nga dali ra mahuman ang big goals niya kung himay-himayon niya. Na habit sa negosyante na mo take action o dili magsihig handuraw sa resulta. Pusa higala, take action na. Kung naa kay idea nga negosyohon, kung nagtuo ka na mopatok ni sa market, sugdi na magnegosyo. Kaya padaog sa imong kahadlok o sulti-sulti sa mga tao nagpugong nimo na dili makanegosyo. Tingin na ang nahuna-hunaan nimo na negosyo karon.